Lami ang sumagaw sa dyan sinasaloy. Uy! Ang importante, kumplito, tunggog mo na kasi muha. Tumoy! Ito naman itong gengo nila nga. Lami daw kayo kaon ka sa Janas, Inasal di Cebu. Lami daw kayo mitso niya. At una ko gabi. Janas, Inasal di Cebu. Pre, inapantayan ako sa John yung sulod siya dari asa. Janas, Inasal di Cebu. Ha? Nga, wala matay kwarta. Ayaw ka pala ka, pre, kay at tuon man ato si Junjun. Magunsa nito dito adin. Lain po kay manhilamos, no? Mukaon! Yung sa mga itugayan na to, pre. Lami ang sumagaw sa Janas, Inasaloy. Uy! Anong kagkaon mo ka na dito na? Ito naman ka diri ah. Pre, gipangita na ka, pre! Sige, pangita, pre. Pangita kasi muhang bibilab si tuwa sa tindahan ba? Naman ay may tindahan. Katong mitambayan ko ninyo ba? Saan itong bayan, pre? Soko kay mong bibilab, pre, kay siya rin namumukha dito niya, Lara, de kadrian, kaon-kaon. Basi na dito para di ka makulatahan. Sige, pre. Salamat mo, pre. Lipatan Junjun ya. Bakit kung gingon sa imo, ha? Bigri ra litson diri aki. Gilipat ako si Junjun. Nya, sa mga may gihulat mo, butong naman ka pa. Kaon na. Kompleto naman itong mga gamit lab. Nakakumpra na kalaba. O, kumplito bitaw. Kita ka ne? Ha? Diyak tigig ko buang ka. Ayaw, pag ako na. Ay, tiningon na kasi mo mga lo. Ayaw eh, kinilingig kayo. Nakaganahan sa kukaroon lo. Dili ko ganahan kay. Di kumplito atong ipon duha. Ay, ka problema na lab. Ang importante, kompleto. Tunggog mo na kasi muha. Ayo. Kita mo ane? Oh, kita ko na, readers na. Mupalit ka? Dili ko mo palit pero mo na kong ibulag sa inyo ha pagbulag ra gud mo daraan. Ay, si pagbuot Jacik. Na, kamrag pa nagsarabi may maglaming-laming sa akong lala. Gani. Ay, pagbuot jak, check. Mupalit, palit. Dili kay dagang istorya. Ganong tariaman mo sa inyong tindahan na naamay kwarto. Luod kayo mo tanawon ba? Kung luod may, mas luod ka. Hey, kaluot sa inyo ha relasyon oy. Kung inaana mo pirmi, wa gyud mamalit sa inyo ha. Pasi na ito ah. Hey, Buot ka love no. Gani. Gani. Yana ta ka sweet no. Ang importante lab, may gugma ay talab. Gani no, bahalag wayalin basta labing. Layo ang tindahan na mong barangay oy, pero alot ra man to'y duldul rin na tindahan. Adtuon ako be. Uy, kisa man ni tindirang alot na nagsuit-suit man murag uyab tingnan na niya ba. Nalabit sa wala. Adtuon ako ni be. Ison ko, papalita ko kuan. Man maminaw. Hoy, usa ka na ninda mo nagsuit-suit ra mo diha. Dili ko ba? Uy, Pastor. Ano ko'y pangutanan ninyo bagi kasal na ba mo? Kay murag lambing nang kay tindahan man ni. Wala, pero magbuot di ka, Pastor. Gani, magbuot og sweet kay ta diri ah. Dili man gud kay makasasala ka na yung gibuhat sa kinitasan. Ikaw mo tumboy gahilang lang nang ipon nimo. O makasala mi pastor. Nalangit na unta mi. Wa anong ka nagtan-aw sa imong sarili oh. Nagdako rang uni mo. Ikaw tumboy ba? Sobra na kay ka ba? Respeto sa ko ba isip ko sa ka pastor. Pastor, nadako gulo. True ko na mong gayap-uyab tumboy oh. Kalami na lang jud ninyo. Sus, kung dili pala makasasala. Tapos, nasuya ra jud wa magikani tanaw sa mong duha nga sweet kay ming duha. Hingilingi ka na inyong gibuhat. Ay, di na mo mong kasado. Ay, magbuot di, Pastor. Kawala mong kay uyab good. Bahala ko ko uyab. At least, kumplito kung ipon. Di para ninyo. Nagapangak na naagi ninyo. Maninuod.